Arang-arang kay nakakuha tag ano, dako dako siya murag mga 3 ka tudlo. Daghan daghan jud kay sa kuan guys, sulod araw. Napoy napoy kois na mga ang isa siguro mga isag tunga ka kilo. Murag kuan ka buok 5 o 6. Dati daghanon 300 nya nangamatay. Pero wala pa to sa pispan gitaod lagi diri wala diri gibutang didto raw. Diha. Sud nang panud-an ani. Na. Arang-arang guys. Arang-arang. Daha kumingking. Kadako. Ala.